Girelibuhan sa Camp Crame ang tibok pwersa sa Bayawan City Police Station. Sa mong dakbayan na sikop ang masuspek sa pagpusil patay kang Negros Oriental Governor Roel Digamo ug laing 8 pa ka mga biktima. Ang report ni Femari Dumabo. Kini mga pulis nga naka-full combat uniform na nakay sa mga bus gikan sa Negros Oriental Police Provincial Office. Mato ni CITG spokesperson Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilare, sila ang mupuli og magsilbing dugang pwersa sa kapulisan sa dakbayan sa Bayawan. We were following orders from the Chief PNP, from the hierarchy of the PNP. Yung buong pwersa po ng Bayawan City Police Station were relieved. No? And we have sent already the team who will compose of the new members of Bayawan City Police Station. This is an operational and tactical decision by the command, no, probably to make sure that the remaining suspects will be arrested. Because as you know, we are still looking for them, and most of these, the initially arrested suspects were arrested in Bayawan City. So, ang gusto po natin is to make sure talaga na we have fresh legs in the ground to conduct the hot pursuit operation. Gipasalig sa kapulisan ngadto sa mga residente sa Bayawan o sa tibok Negros Island ang ilang kaluwasan, bisan pa man sa nagpadayong paggukod sa mga responsable sa krimen. Samtang bisan pa man sa madugoong panghitabo sa Negros Oriental, pipila sa mga dugukan ng lugar sama sa plaza sa nabantog nga Boulevard sa Dumaguete City. Daghan ra gyapon ang nanuroy bisan sa gabii. Alang kanila, isolated case ang nahitabong krimen sa lungsod sa Pamplona ug way angay kabalak-an sa bisan asang dapit sa probinsya, ilabi na sa Dumaguete City. Gani kining duha ka mga batanon ng laag ug nagpictorial pa sa plaza tungod sa mga maanindot ug mabulokong mga suga ug mga dayan-dayan. Kini usang magtiayon, lingaw nga nagpahangin sa plaza uban sa ilang duha ka mga apo. Nay like a bit kanang mas scared me kay of course it's it's the heat of the politics, di ba? But at the same time we see the police like armies nga they're everywhere, so it's okay to like roam around. Wala raman. Maraming nahadlo kay sa among una wala man po may kontra. Okay ramig. Uban ni Cleofer Lumayag ug Clans Gabutin. Femari Dumabok. Balitang Bisdak.